The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted with streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and it said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, mag-andam una kita sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, ingon nga magtutuo, if necessary, atong gamiton ang recovered techniques sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang isyo nga imong giatubang dili ang pagkumpisal, kundi ang imong paggamit sa imong kaugalingong kabubuton sa paghimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Kristo, ingon nga imong manluwas. Agig sunod sa Acts 16:31 nga nag-ingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Wala laing manuluwas, gawas lamang kang Ginoong Jesucristo. Acts 4:12 says, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Si Ginoong Jesucristo mismo nagasulti diyan sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining lain na sa adlaw, nga di nimo kami gidala, nining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Nining among Bible study through the YouTube, ubos nining ministry, ikaw panalangin ninyo Diyos. Ubani kami sa among pagpadayon sa among spiritual momentum, pagtuon sa imong balaang pulong, aron amo kini makatunan ng dugang pa mga pagtulunan, aron mao kini among gamiton sa among adlaw nga tagbo sa bisag unsa mang suliran, pagtagbo sa mga pagsuway o mga pagpiit sa kinabuhi.
Ikaw lamang ang among kalig-on o Dios, pinagi sa imong pulong, pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, tultuli kami. Unsay imong igatulo kanamo ning adlaw, kintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluwas. Amen. Niining adlaw, padayon kita higala sa atong paghisgot sa atong topic nga taud-taon na gyud. This dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbayhinam, thrilling, adventurous, fantastic, sophisticated, fabulous spiritual life. Buot nato nga kini matagamtaman, pinaagi lamang sa protokol nga pamaagi sa Dios. Kini usa sa proseso nga diin kita makatubo sa atong tagsa-tagsa kakalag aron sa ingon niya na makabot nato ang atong common goal, which is spiritual maturity. Okay, honestanan, nagsingabot man ang usa ka dakong eleksyon sa piniliay nining atong nasod sa tinipong bansa sa Amerika. So kita nga mga magtotoo nga mauman ang pivot ni ining nasura kalig-on nga kita magkayusa sa atong pag-ampo. Let's pray for our national leaders that they may be the right candidates will be elected. Wala kita'y pagkampanya niini, ang ato lang pagdasig sa atong mga kaigsunang mga magtotoo nga nagasunod sa laws of divine establishment, nga kita mag-ampo, mag-iusa sa atong pag-ampo alang sa atong nation's leaders, that they will serve our country with humility and wisdom, seeking God's will regarding the issues we are facing. Kay ato namang nasayran nga this nation, the greatest nation in the history of the world, is currently facing a critical war. This is a war inside our soul and a war outside our political life as a nation. So kini atong nasod nang ginahanglan gyud pag-ayo badly needs our prayer, especially in this election time coming, or especially in this difficult time. There is so much evil proliferating in every nook and cranny of this country. So prayer is critical. Kung naibaw naman ka, fellow believer, ang agenda sa pag-ampo, CTIP, confession, thanksgiving, intercession, praying for others, and petition, praying for ourselves. So, kay ang pag-ampugod, mutukbil sa tagamay nini, ang pag-ampugod is an experiential part sa atong spiritual nga kinabuhi. Ang Diyos, nasay kita, always hears a believer's prayer. Iya gyud ng dunggon. Kay ang pag-ampo mo magkini ang hinagiban sa matag magtutuo, galamiton kini. Although ang prayer dili ni solve kanang solving devices, dili. Wa kini maapil sa 10 problem solving devices. Ang prayer is our communication to God. It's prayer is a confidence builder alang kanato mga magtotoo. It is a weapon nato. O ang usa ka magtotoo is oriented to God's will, which includes the perfect timing of God. So, it develops the believer's virtue of patience. Makaugmad kini sa atong bertud sa pagka mapailubon. Okay? How to wait for God's perfect timing to grant our petition. Kaya ang Diyos nagatubag man sa atong mga pagampo. Iya magyung tubagon in either of this way. Yes,
no, or wait. So, but when he gives his answer, kanang tubaga is absolutely for our own benefit. O inugduman ta, ang Dios hingpit ang iyang plano, hingpit kayang usala ka hingpit nga persona can make a perfect plan. O sanglit ang Dios hingpit man ang iyang plano, hingpit pod. Mao kini ang mga prinsipyo nga atong gipangtun-an na. So, hinumdumi nga naay mga butang nga angay natong ampuan as believers, okay? Now, I'm just talking to you as a believer. Okay? Things to be prayed for alang sa kaluwasan sa tanan nga mga dili magtotoo. Roma 10:1. Or, ikaduha, ang espirituhanong pagtubo sa atong mga igsuong magtotoo. Episo 1:15-19. Ikatulo, ang rapid spread, ang pagpaspas nga pagsabwag sa pulong sa Dios diya sa 2 Tesalonica 3:1-2. Ug ang ikaupat, divine petition alang sa mga pastor magtutudo, the pastor teachers, batok sa mga daotang mga tao. Divine protection for pastor teachers against evil people. Ephesians 6:19-20. Kay ato namang nibawan nga the gospel and the word of God are ato bang mga magtotoo nga offensive weapon. So mao kini ang gatong galamiton ingon nga mga magtotoo. So let us pray for the right candidates who nagitugahan sa Dios, giyatagan og katungod sa Dios nga maoy mo dumala dala sa rinda sa pangagamhanan, okay, that will serve our country with humility and wisdom. And let us seek God's will mahitungod sa mga isyu nga atong ginatubang ingon nga usa ka nasod. Now, okay, kay kita kung mga magtotoo, gikinahanglan ang atong pag-unsa. Pagkalig-on, labi na nining panahon nato, nga mahulgaon kayo. This is a very critical, difficult time. O ato na magitunan nga, we have to purchase the time because the days are evil. Dautan ang panahon. So, we have to test ourselves. Atong suwayan itong kaugalingon, atong susihon itong kaugalingon, atong himuan o pagtasal, evaluation, kung tinuod ba gyud tang nahigugma sa Dios, that we really love God. Well, there are ways of testing, mga paagi sa pagtasal, pagsuway, whether we love God or not. Ang una din kung ang atong mga pangunahuna na punting bagyod ngadto kaniya anytime sa matag higayon. Ngunit una, ikaduha, whether you think in terms of divine viewpoint and Bible doctrine. Kung yung imong gipangunahuna pinasikad ba sa mga pangunahuna sa Dios, divine viewpoint, nasa Isaiah 55:8-9, Isaiah 55:8-9. Okay? Nga, my thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways. Matud pa sa Dios. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Mao kanang labaw pagyud nga manungdanon og bililhon ang mga pulong sa Dios kaysa mga pulong sa tao, pulong sa kalibutan. Now, ang ikatulo, kung sa panahon sa Lord's table, kay sa communion, na bagyo'y kahulugan nga rika nato o wala. Because nagabarog kita sa prinsipyo, ritual without reality is meaningless. Okay? Upon ritual with reality is meaningful. So mo kini ang atong mga
pagsusi sa atong kaugalingon. O karon ito manggi hisgutan na ito gibiyaan kagapon ang bahin sa descriptions of heaven o ang nindot kayo na itong pagtuki kagahapon. Okay? Now, padayon tanian itong atong biyaan nga gituki. By the way, bahin paghihapon kini sa atong topic, dynamic spiritual life of believers. Okay? Kay kini may kalabutan man kini atong mong kanang mabulukon nga kinabuhi, spiritual nga kinabuhi, nga may kalabutan kini sa ato nagdadangatan our beautiful future with God. Okay? Nga diin giandam na sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Now, okay. So, gahapon nagisgot ta sa langit ng syudad, di ba? Heavenly city nga giandam sa Dios nga maoy puloy-anan natong mga magtotoo. Okay? Inigbiya na ito ni kalibutan na adto tadada sa Dios. Okay? Revelation 21:4, God will wipe away all our tears. There will be no more sorrow, no more suffering, no more pain, no more death. No more death. The old things are passed away. So, okay. Kadto atong isgutan kagapon ang langit ng syudad, heavenly city. Now, atong isgutan nga labihan sa kadako o sa kamabulukon ni naasoy nga syudad. Well, how do we assure ourselves? How can we be sure unsa man nato sa pagsiguro nga makaadto gyud ta ni dapita? Well, atong gituki ang mga daghang mga pangutana sa mga tao, labi na sa mga magtotoo, kung hain man gyud ning langit. Okay? Kung pananitan matyan kag anak, inahan ba, amahan, imo bang asawa, o bana, ang pangutana nila magkitaay ug magkahiusa pabagyod kita dito sa langit. O guban pa mga pangutana. Okay? Karon atong ipadayon ang paghisgot nining maong mabulukon o kulbahina mga hilisgutan. Okay? Well, actually, ato mang gihisgutan, gilakbitan katong mga description sa langit. This is a place of glory. Dapit kini sa kahimayaan. Mao kini ang giingog home sweet home sa tanang mga magtotoo. Mao kini nga atong puloy-anan hangtod. It is a prepared place for prepared people. Og it is so much better to be there than the best experiences of earth. Sa kinanindutan, kinalamian nga mong nasinati ning kalibutan na wara na dili ikita sa unsa ka nindot pagid dito. Gani ang 1 Corinthians 2:9 sige sulti. No eye has seen, why mata nakakita. No ear has heard, why donggan nakadungog. No mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Okay? O ato ginabinsayon, ang wa makita o madungog o ang wa gayod palandungas tao, mao ang giandam sa Dios niya itong nahigugma kaniya. Ambot pasabot mga magtotoo. Dito sa langit, wala lagi mga kasakitan, wala na'y kanang pag-antos, wala na'y paghilak, wala na'y gutom o kauhaw, wala na'y luha, wala na'y gabi, wala gani adlaw, nor moon. No more death. Revelation 22:5. Ang kinabuhi dito sa langit will be perfect and fantastic. It's going to be fantastically awesome. Gani, it is humanly indescribable, beyond human description. Apan, ikaw nga dili magtotoo, I am sorry to tell you, nga mao kini imong dangatan kung wa kay pagtuo
sa kaluwasan o pagdawat sa kaluwasan, pinagis pagtuo nimo lamang kang Kristo lamang, mao kini imong dadangatan. Now, dili ni paghadlok nimo, kundi pagpakita lang nimo, pagpahulagway nimo ang description didto sa mga dadangatan sa tanang mga di magtutuo ba nilang Satanas ug ang iyang mga alalay. Mao ni mga description sa lake of fire, linaw sa kalayo. Mao ni ultimate destiny ni Satanas ug sa iyang mga manulunda. Mateo 25:41, basahan na diya. Matthew 25:41, Revelation 20:10-15. Okay? Kining dapita, dapit nis pagsakit, torments, pagantos, pag-ago, na gani mga kagots, mga ngipon. It is a condition of unspeakable misery. Dili na gyud nimo mahulagway unsa ka grabe ka makalilisang kining dapita. Kay naa pag everlasting fire, hangtod na kining maong kalayo where their worm does not die. The fire is not quenched. Di na mapawang hangtod na sa kahangturan. Marcos 9:44. Unsa pa? There is blackness of darkness, na ang kangiob sa kangit-ngit. Mao ba na Visayan ang blackness of darkness? Naana sa Judas 1:13. Jude chapter 1 verse 13. Ang kanang aso sa ilang kasakit, the smoke of their torment ascendeth up forever and ever. Sige ka nagsaka ang ilang kanang aso. And they have no rest day nor night. Wa sila'y pahuway adlaw gabi, wala. Revelation 14:11. Ana ay mga paghilak, pag-ago, pagkanang minatay. There will be weeping and gnashing of teeth. Na mga kagots, mga ngipon. Kaya unsa kat sakit ang ilang aguman, hangtod na rabagin na hangtod. There is forever eternal loneliness. Kung nagmasulubon kanining kalibutan na, ambot ka pila-pila ang imong pagkamasulubon dito. Unya hangtod rabagyo sa kahangturan. Unsa pa? Once there, wa na kay pagkaiskapo. Forever. Once there is no more escape forever. So karon, papilion ka. Choose. Believe, kung ikaw maluwas, or reject, kung ikaw, you will be burned forever. Mo naging simple kayo, yano kayo nga message, believe or burn. Ikaw mo ay magahimo og desisyon. Kaya gihatagan ka kaugalingong kabubuton. Now, padayon ta karon nining paghisgot sa langit nung syudad. Now, ang dili kasagarang gidakon, phenomenal size nining mong syudad nga itong gisgutan. Mo'y hinungdan, usas mga hinungdan nga dunay daghang mga tao nga ila lamang ibaliwa kini siya. Og many try to spiritualize it and just dismiss it. Okay? Kining maong syudad, kining atong gisgutang syudad, so far beyond what you can imagine. Labaw sa imong maisip o matugkad sa imong handurawan. Nga kini kaning we are going to use illustrations pagulagway o ideya unsag yun kadaka kining maong dapit. Now, by the way, ang siyudad sa London, London covers an area nagalukok kini sa
usa ka gatos og kap-atan ka milya. Okay? The area of 140 square miles. Now, kining maong syudad, gitawag kining 4 kwadrado, 4 square. Okay? Is mga 2 ka milyones, 2 ka gatos og kaliman kalibo. Sa in English, 2,250,000 square miles. Sa unang ang pani, first floor. Kining maong syudad, mulabaw sa mga kawhaan ka bahin sa iyang kadakon sa tibuok New Zealand. Okay? It is 20 times big as all of New Zealand. O mga napo kabahin sa iyang pagkadako sa Germany. Okay? It's 10 times as big as Germany. Now, napulo pag yung kabahin ingon kadako sa Francia. 10 times as big as France. O kapatan kabahin ingon kadako sa tibuok nga Inglaterra. 40 times as big as all of England. Ilabi na labihan kadako kini o mas dako pa pag-ayo kini kaysa India. Naibaw naman to si India, labi dako na. Okay? It is ever so much bigger than India. While it is an enormous continent, dakong kayutaan sa iyang kinatibukan. Okay? Now, working it out on the basis sa ginagano sa mga tao to the square mile in the city of London, ang populasyon, ang ginagano sa mga tao ni ining maong syudad, 4 square, comes out nga usa ka gatos ka libo ka milyon. 100,000 million. Now, all of the cities of the world, tanang mga syudad sa tibuok kalibutan, are mere villages, mga balangay lang ni. Itandi nga to sa syudad sa Dios nga giandam niya. Alang ka na itong mga magtotoo. Now, ang uban tingali, perhaps would say, that is so out of sight. Mura di na nato matugad, mura imposible. And so of my radar screen, I cannot imagine it. Now, well, paminaw. Ang makagahom nga Dios is saving His best to last. O ang iyang final yung creation is of this new city, kining maong bag-ong nga syudad. Would you not expect it to be the most phenomenal thing you could ever imagine? See? How is God gonna drop a city like that out of heaven? Saan man niya pagbuhat niya? Well, with the same power that He had when He spoke a word sa iyang paglitok sa pulong and the world came to be, umitunga ang kalibutan, the same power, ang maugihapong gahom nga He had when He spoke a word o ang kabuhatan mitungha lang. Paminaw, this is finger work for God. Finger work ra ni. Sa iya ra yun ning kasayon ra kayo sa Dios. Nagtuo ako nga iya kining mahimo. O ikaw, nagtuo ka ba? Na kung siya mo ingon sa iyang mga pulong, He is going to do it right. So, now, let me tell you this. Paminaw. Kini, this is only the first 4 nga atong gisgutan. Because, kining maong syudad, 4 square. Gitawag ni o 4 square city. Kini, ingon sa kanang taas as it is wide and it is as high as it is long. Busa, dili lang kay 1,500 miles on its side, but batayin it is 1,500 miles up into the air. Dito sa itaas. O someone has measured out of this
rather normal space for sa mga kanabang ang floors. Okay? In between. Ug siya nagaingon, it could be 600 stories. Unong kagatos ka mga kanang ang or unong kagatos ka mga floors in the city. Now, you might ask, mangutana ka tingali, how in the world could we get around in a city like that? Unsao man nato? Well, wa baka kainomdom nga naatay bagong lawas, a new body. Ang buot pasabot, ang imong resurrection body, ang imong lawas nga binanhaw. I'm talking to you, believer. Now, so, wala ka magkinahanglan og any normal transportation. Sakyanan, wa ba? Okay? All you have to do is say, gusto kong muadto sa 600 floor in room 7. And then, zap, you're there. Anto ka na dritso. Kalit lang. Kay nga no, God, na kay glorified body, na kay binanhaw nga lawas. You'll have a body just like that of the Lord Jesus. Right? Naatay lawas nga sama sa kang Ginoong Jesucristo. So, ang sakyanan is not going to be a problem at all. Wala, di na ginahanglan. Kana mga sakyanan dito. Gusto kong kanang tugkad kag pipila ka mga idea of the nature and dimension ba nining maong syudad. It is beyond anything nga we have ever dreamed of or even understood. Di na nimo na hulagway. Paminaw. Labihan kini sa kadako, it is so great nga ang Dios lamang mao ang mahimong arkitekto nini. Only God could be its architect. Og hinumdumi, ang balang kasulatan nag-iingon, kini usa ka syudad whose builder kinsang magtutukod og magbubuhat niini mao ang Dios. Okay? It is God who is the builder and maker. Og imatik din Notice this. Usa kini ka syudad sama og usa ka kubiko. Mao na ni atong pag-translate sa cube. Cube ba? It's a cube city. Okay? Paminaw. Nahibaw ba ka? Nga ang balaan sa mga balaan sud sa tabernakulo is 20 by 20 by 20. 20 por 20 por 20. Okay? Og daghang mga tao nagatuo nga ang bag-ong Jerusalem usa kini ka dako, a huge holy of holies, balaan sa tanang balaan. Ingon sa balaan nga sanktuaryo sa sud nining templo sa Dios. Now, as was the sacred inner sanctuary diya sa templo sa Dios, it perfectly fits the truth. Hingpit gyud ang iyang pagkasibo nga ang kining maong syudad dapit yun diin ang mupuyo, ang anha mupuyo ang Dios will be the very place in which God makes His dwelling. Basaha sa makadiyot diyan sa imong Biblia for just a moment. Notice how interesting. Himatikdig unsa ka mabulokon kini bersikulo 3 ug sa diha sa kapitulo 21. Nagaingon kini. And I heard a loud voice from heaven saying, Behold. Now what's this? Behold, the tabernacle of God is with men. Anaa uban sa mga tao. Now, ang balaan sa mga balaan sa Dios will be that new city. Mao kini ang syudad sa Jerusalem, the city of Jerusalem. Bueno, maurag yun na ang atong tugan kanimo bahin sa sukod ni ining maong syudad, gawas nga mas dako pa kini siya sa bisag unsa nga imong mahanduraw. Okay? Mas masidlakon pa sa bisag unsa nga imong tinguhaon. Anything you can dream of. And so, ato kunong
hisgutan ang bahin sa unsay suod ni ining syudara. What is inside of the city for just a moment. Okay? Now, I want to take 7 things, 7 ka mga butang nga gisulti ni Juan, Apostol Juan, nga rika nato in these 2 chapters, ning 2 ka kapitulo. Now, let's touch on this very briefly. Okay? Atong tukion kini sa daklit lang. Now, ana ay mga butang that you have heard, and let us clarify atong ipatinaw ang unsa gyoy katinuoran niini nila. Now, sa kadaghanang higayon, sa dihang ang usa ka tawo or ang usa ka tawo dili mutuo, okay? Dili matinuohon, maduha-duhaon sa Biblia, or he is a skeptic kining dili lagi matinuohon as far as the Bible is concerned. Kung na ay mga butang para niya, why kapasikaran unreasonable to him, mudayon ka na siya pagpangatarungan, may nga dayon siya symbolic raman na, diba? Now, usa sa mga katarungan ngano nga ang sambingay, allegorical interpretation, sambingay nga paghubad sa Biblia, mipaspas kinig kalat rapidly, grew so rapidly atol sa ginganlan og rationalistic age. Okay? Mao nga ang mga tao wa sila pagtuo nga ang Dios magkabuhat og bisag unsang butangan dili mapatinaw pinaaging tawhanon nga proseso. Ang buot pasabot, there are people who refuse to believe that God was capable of doing anything that was not explainable through human rational process. Apan, kung mo ang tugyog ka didtong dapita, patay ka human sa versikulo 1 sa Henesis, sa sinugdanan ang Dios, o makakuha kag pas sa Genesis 1, wa ka na ikaduan. Wa na kikaduan ba ya? Okay? So, og makakuha kag pas sa Genesis 1, okay? You got no place to go. Wa na kay laing kapaingnan. And if God can create, kung ang Diyos makabuhat sa langit o sa yuta, you can do anything He pleases to do. Gusto? Sa diha nga siya moingon diha sa iyang libro, iyang basahon, that this is what He is creating for the end of time, I choose to believe it. Mupili ko sa pagtuo niya na. Tungod kay ang bugtong nimong kapilian, maora man ang unsa, to spiritualize away all of the truths of Scripture. Nga diin, wa na'y kapadulgan. Okay? Which leads you nowhere. So, ang Biblia, musugod kini sa pagtugan ka nato, kung unsa gyud ang atong masayran diya sa sud sa maong syudad. Kaya unas tanan, usa kini ka syudad nga balaan. Okay? Diha sa versikulo 2 sa kapitulo 1 nagaingon, usa kini ka syudad nga balaan. Versikulo 2, ug unya ako, ang buot pasabot si Juan, nakakita sa balaang syudad. Okay? Sa usa sa mga komentaryo diya sa Biblia, okay, gihulagway kinig ingon ini. It is described like this: usa ka balaan nga syudad, mao kini siya nga diin walay bakak ang malitok sod sa usa ka gatos ka milyon ka mga katuigan. Okay? Walay daotang pulong ang masulti, walay malipat-lipaton nga mga pagpatigayon ang himuon, walay mahugaw og mga hulagway ang makita, walay korupsyon sa kinabuhi ang mahitabo. It will be holy, balaan kini,
tungod kay ang tanan nga naa diha sa sword will be holy. Okay? Now, dili ka maka-sword into the holy city gawas kon ikaw na tao pag-usab, unless you are born again and you are gone to heaven. Now, ang langit god dapit kini sa holy city, balaan nga syudad. Dili lang kay balaan kining syudara kundili unsa hinimog mga perlas. The Bible says it's a place where the gates are made out of pearl. Mga perlas. Karon, we did not make this up. Wa na to ni himua, wa na to ni gama-gamaa. Wa biyata maghimo gama-gama o ni tumo-tumo ni dili kini sugilanon. Dili ni sinugilanon. Ingon nilang fiction dili. This is from the Bible, gikan kini sa Biblia, ang pulong sa Dios. Imatik di ang bersikulo 12. Bersikulo 17 o bersikulo 18 o 21 diya sa pinadayag kapitulo 21 nagaingon kini. Also, she had a great and high wall with 12 gates and 12 angels at the gates, and names written on them, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel. Unya, iyang gisukod ang paril niini. He measured his wall. Usa ka gatos ug kapatag upat ka kanang sukod sa 18 pulgadas. Matud pa kana sa sukod sa usa ka tawo nga mao ang usa ka manulunda. That's according to the measure of a man, that is of an angel. Ang paril nga gitukod hinimog jasper, haspe. Okay, sabi ni siya haspe. Now, og ang syudad was pure gold, puro nga bulawan. Sama kinig tinaw nga salamin, like clear glass. Og ang 12 ka mga gangaan, the 12 gates, were puro nga bulawan, were 12 pearls. 12 pod ka mga perlas. Each individual gate was of one pearl. Perlas. O tingali, some of you here are thinking, oh, Vic, that is some kind of an oyster. Sa may Visayan oyster, di ba? Litob, talaba. Okay? I hope madawat ka niya na. Oyster is litob o talaba. Okay. Balikon ko. Is God limited to the building of a pearl by an oyster? Limitado ra ba gyud ang Dios nga magtukod lang siya ginamag oyster, litob o talaba? I don't think so. Wa ko magtuwa na. Kung buot yung kang to make an oyster that big, yan ingon anak kadako, ug buot gyud siyang mugama og oyster ingon niya na kadako, may mugod niya. Diyos gud siya. Apan wa siya gisulti kung nganong naingon kana niya na. Nag-ingon lang kini og it's there. Naana ka na diha. Okay? Sa atong pagtan-aw, niining 12 ka mga gangaan, 12 gates of pearl, atong makita ang mga ngan sa 12 ka mga tribo sa Israel nga gikudlit diha sa 12 pod ka mga gangaan, really part of the wall nga nagalibot niining mong syudad. Og nakita gyud kini ni Juan. Okay? John sees this whole wall, kining tibuok nga paril, sama sa nagkidlap-kidlap, kila-kila nga pulsiras nga diamante, like a glittering diamond bracelet. Siya nagaingon, the construction of the wall, ang pagkatukod sa maong paril, was of jasper, haspe, og ang syudad puro way sambog nga bulawan,
pure gold, sa magtinaw nga sa amin. It's like a clear glass. Okay? Paminaw ni subayan eh. Ayaw pagpakawas passing ni mga description ni. Ug busa, if you are to see it from afar, mo tanaw kanini gikan sa layo nga dapit. Mukintab-kintab, mukidlap-kidlap, it would just sparkle and shine as it turn around sa iyang pagtuyok niya na. Og all the use of the glory of the city, ang paggamit sa kahimayaan sa mga syudad would be so overwhelming. Okay? Overwhelming. Murag labihan gyud ang imong pagka-batig kulbahinam. It would take your breath away. Lugos ka makaginawas pagka-overwhelm ni mo niya na. Sabot ka? So, kini usa ka balaan nga syudad with pearly gates. Ang mga gangaan perlas. And then, ang sunod ni ang Biblia, sulti ka nato nga, kining katukuranan, kini bang foundations ni mong syudad, are of precious stones. Gihimo kini sa mga mahalong mga bato na baka na sa pinadayag 21, 19, ug 20. So, the foundations of the wall of the city were adorned, gidayan-dayanan ka na with all kinds of precious stones. Tanang klase sa mga kanang mahalong mga bato. The first foundation was jasper, haspe. O ang ikaduha, mutyang sapiro, sapphire. Ato lang nagibin siya mutyang sapiro na pagingog calcedony, ang butong sa Visayan nini, na ay esmeralda, emerald, na ay sardonyx, na ay sardius, na ay chrysolite, na ay beryl, o na ay topasyo, o mutya, na pagyoy chrysoprase, na pa'y jacinth, o ang amethyst. Disorder po ning mga ngani ning mga mahalong bato, no? And all those are just Greek terms. Kini mga Grigong mga kanang termino that had been retranslated into the English language nga nagahulangway sa tanang mga bulok, mga kolor, o ang tanan nga mga color, bulok sa bangaw. Okay? The hue of the rainbow nga atong naibawaan karong atong panahon na. Ug ang Biblia nagaingon nga kining maong kanang dakong syudad, which is 4 square, nga manaog out of heaven, will be built upon, tukurunon kini, and you will see it a 12 layer, 12 ka sapaw o patong, matag usa sa mga layers o sapaw, nagkalahi-lahi kini silang manindot nga bato, beautiful stone like esmeralda, diamante, ug ang tanan nga mga labihas kanindot nga mga bato that are found sa tibuok universo. Okay? Kining matag usa sa mga katukuran will be a different one. Matag usa sa mga tukuranan o tuod, magkalahi gini. Lahi sila, different. So, sa diha nga makita nimo kining tukuranan sa maong syudad, ma-overwhelm ka with the beauty of all of the gemstone. Sa kanindot, katahom sa tanan nga mga gems. Unsa maning gems? Mahalong mga bato. Okay? Gemstone foundations nga naas ilawom ni ining higanti nga syudad sa Dios. Okay? Gigantic city of God. No, tiyaw mo ka na. Can you imagine that? Kining kanang labing dako nga kaligunan sa maong edifisyo, the building's greatest strength, mao ang iyang tukuranan, iyang foundation. Ug ang bag-ong Jerusalem, paminaw,
Ug ang bag-ong Jerusalem is not one foundation, but 12. Di lang kay usa ka tukuran, kundi napug usa. Inay nga 12 ka nagtinagsa nga katukuran nga gibuwag sa usag-usa, nagkakauyon kini sila sa usag-usa. Rather than being individual foundation separated from each other, they are packed upon each other. Manigingon. And you see them all together. Imo kini silang makita nga na naghiusa sa ginagmay nga bawd-bawd sa bulawan o mahalong mga bato. O kunya, ang Biblia nagaingon, kanang, it's not only a holy city, maperlas nga mga gaan o katukuran ang foundation sa mahalong mga bato, kundili, ana ay mga kadalanan nga bulawan. It's a place where there are streets of gold. Kita nimo? Natanawar ako ng versikulo 18. And again in verse 21 of chapter 21. Og ang pagkatukod sa iyang paril, okay, its walls, its wall, hinimog gitawag o jasper, ug ang syudad puro bulawan, and the city was pure gold, sama og tin-aw nga salamin, like clear glass. Og himatik din ang bersikulo 21 nga the 12 gates were 12 pearls. Okay? Each individual gate, matag usa ka ganghaan, was of one pearl, usa ka perlas. Og ang kadalanan sa maong syudad was pure gold, puro bulawan. Sama kini sa sinag tin-aw nga salamin. Yeah? Sihag nga tin-aw nga salamin. Karon, if you ever look at the pure gold, kana bang puro nga bulawan, naibaw ka that pure gold is not transparent. Okay? Dili ni sihag, it's opaque. Ibaw kung say opaque, lagumon o dagtumba. Now, we cannot see through pure gold. Dili ta makakita gyud nga diretso. Apan si Juan mihulagway sa kanang kadalanan sa langit as transparent glass, sihag nga samin. Moto iyang pagulagway. Now, dito sa langit, labihan kini siya sa pagkapuro nga ang tao musudong lang niini og ngadto sa klaro niya kinahiladman sa dihang muagi sila niini. Okay? It's finally polished. Gi kanang hashasan na kini ingon nga samin as a mirror. Og busa, it is not so much transparent but it's translucent. Dili kini siya kaayo sihag kundi lapsag kahayag o translucent sa in English pa. O gunya, ana karon ang karniro o kordiro nga mawang suga o kahayag. The lamb that is the light. Diya sa Pinadayag 21, versikulo 11 o 23. Nga may himaya sa Dios nga ang kasanag, paminaw, nga ang kasanag sama sa usa ka batong mahalon nga talagsaon kayo sama sa batong haspe, tin-aw daw kristal. Ug ang syudad wala na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdanag niini, kay ang himaya sa Dios mauman ang kahayag niini ug ang suga niini mauman ang nating karniro. Or of the moon to shine in it, for the glory of God illuminated it. The lamb, ang kordero, is its light. Now, sa bagong Jerusalem, okay? Pagpadayon ini, sa bagong Jerusalem, wala na dito'y poste sa suga. There will be no more light post. Wa na yung mga parol. There will be no more lanterns.
wa na didtoy mga lamparahan, lanterns, okay? O kingki, o lamparilla, wala na. Ana kini kahayag, kadanag sa tibuok syudad, nga nagagikan sa trono sa Dios, nga diin atua magalingkod ang kordero nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang Biblia nagaingon nga na diha sa maong syudad, siya mao ang kahayag kalamdag. Wa na'y kinahanglag bisan unsang lain pang kahayag, sanglit ang silaw. Paminaw, nindot kayo ni pagkahulagway ni Juan. Sanglit ang silaw o bidlisiw sa kadanag ni Ginoong Hesukristo sa iyang kahimayaan, musidlak man sa tibuok nga syudad, sa tuman nga kasanag, will fill the city with brilliance. I can imagine that sight. Di mo unsa ka ng talanaw na. Now, once again, can you imagine seeing the city as you approach it? Di ba tiaw ang imong makita nga syudad samtang nagakaduol kanini? Sa imong pagsudong nga syudad gikan sa halayo ba? Ang bulawan sa gawas niini, the gold on the outside, ang mga mahalong bato dihas mga kanang gitukuran niya. Ug niya nang matahom nga masinati mong kadanag nga magagikan sa gawas sa syudad, gikan gyud sa trono sa Dios. This is the New Jerusalem described, nga gihulagway diha sa balaang kasulatan. Agi kanang katumanan sa Dios nung panagna ni Isaiah sa number. It is a fulfillment of the prophecy of Isaiah. Diya sa kapitulo 60, versikulo 19, akong basahon sa Binisaya, unsay gisulti. Diya sa maong teksto. Ang adlaw, dili na mao ang imong kahayag panahon sa adlaw. O ingon nga kahayag, mudanag ang bulan kanimo sa gabi. Apan ang Ginoo mao ang imong kahayag nga walay katapusan, ug ang imong Dios mao ang imong himaya. Now, sa diha nga ang Biblia mo musulti nga kining maong syudad, dili kini tungod sa bisag unsang butang masunog. It is not from any material combustion. Naga-reflect ba kini? Kining reflects the light, okay? Nagapabanda sa kadanag. Okay? Dili kini gikan sa bisag unsang nanginahanglag sugnod. It's not from consumption of fuel. Gikan kini, paminaw, gikan kini sa kordero mismo, from the Lamb himself. Kinsa mao ang kahayag o suga sa kalibutan, who is the light of the world. O diha niya ng higayuna, siya na ang suga, siya ng kahayag, kadanag o iwag sa gisgutan tang syudad. Bantog ragin nga si Pablo, mihulagway sa atong palaabuton our future sa ingon ini. Okay? Diha usab sa 1 Corinto, kapitulo 2, versikulo 9, ang pulong sa Dios nagaingon. Apan ingon sa nasulat, unsay wala makita sa mata, o madungog sa dalunggan, o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Okay? Okay. Ato ning ipadayon ugma. Nagahan patag pagaisgutan, may tungod ni ining nindot mabulokon kulbahinam nga syudad, langit ng syudad nga giandam sa Dios kanato nga mga magtotoo. O pagka maginam-hinam? Ang batog, kung ikaw wa ka maginam-hinam, kini mao ni atong puluyanan hangtod na hangturan. Ubos sa ato ni ipadayon sa paghisgot ugma.
o gidapit ka gyapon higala igsuon sa pagsubay sa sunod nga sumpay ni natong pagahisgutan. Busa kanimo alang kanimo nga dili pa magtotoo, ako kang gidapit sa pag-uban ning atong pagampo. Closing prayer. Ato karong iduko ang atong mga ulo, piyongon ang atong mga mata, samtang ato kining ipahinungod kining pipila ka mga gutlo, the remaining few minutes nga nahibilin kining atong nahibiling pipila ka mga gutlo ning atong panagtapok ning adlaw. Ipahinungod ta kini mga higayuna ngadto sa atong mga higala. Kinsawa pa si Ginoong Jesucristo sa ilang kinabuhi, kini sila walay paglaom, wala pa sila diha kanila ang kinabuhing dayon. While this is the time, kini ang higayon karon, maong labing maynong danon og bililhong gutlo sa imong kinabuhi. Ganis tibok kini sa imong kinabuhi, higala nga dili magtotoo. Samtang naglingkod ka karon diha sa imong lingkuranan og nagapamalandong konsekensa man gayon si Ginoong Jesucristo ug unsa man gyud ang iyang nabuhat. Si Ginoong Jesucristo nagasulti og ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinagi kanako. Juan 14:6. Kini nagapasabot nga mahimo si Kristong usa ka bakakon o siya mao siya ang manluluwas. Siya mao ang manluluwas. Unsay mo pasabot niini? Kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo mianhi din sa kalibutan. Nagapakatao siya sa samang higayon siya Dios. Way pagkakunhod sa iyang pagka-Dios ug matuod nga tao sa usa ka persona. Siya mianhi sa usa lamang ka tuyo ug kadto mao ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. Matod pa sa Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, maong paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends. Si Ginoong Jesucristo wa lang mohatag sa iyang kinabuhi alang sa usa ka higala, iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan kaniya itong nagadumot kaniya, bisan pa niya itong mga Pariseo nga nagadumot ug may kasilag kaniya, namatay siya alang kanilang tanan. Oo, namatay siya alang kanila, namatay siya alang kanimo higala. Unsa may anaan niya na, ang utana katingali. Ang kamahinungdanon niya na mao kini, paminaw. Nga samtang nagabitay si Ginoong Jesucristo dito sa krus, ang Dios nga Amahan mibubo agig pasangil kaniya. Siyang hingpit nga Dios ug matuod nga tao, gibubo sa Dios nga Amahan ang tanang sala sa tanang tao ngadto kang Ginoong Jesucristo og gihukman siya tungod niya itong maong mga sala. Tungod niya itong paghukom, nahimo si Ginoong Jesucristo nga puli kanato. He became our substitute. Gihukman si Jesucristo tungod sa atong mga sala. Ug maoy hinungdan ang atong mga sala dili na isyu tali kanato og sa Dios. Nganuman tungod kay gibayra naman kadto silang tanan. Busa ayaw no pagunahon sa pagbayad niadto sanglit gibayra naman kadto. Gani gipapas naman kadto silang tanan. Ug busa sumala sa gisulti diha sa balaang kasulatan, ang imurang buhaton higala mao ang pag-angkon og relasyon ngadto sa Dios nga mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong paagi nga imo kining mapanag-iya mao ang imurang pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong bugtong ug personal nga Dios ug manluluwas. Faith alone in Christ alone.
tuuhi siya sa iyang pagkasiya ug sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Mao kana ang unod sa maong pagtuo. Maura ka na. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. So, buot ka bang makaangkon og kinabuhing walay katapusan? Buot ka bang mahilangit hingala? Maura kini ang bugtong pagi nga imong maangkon kini ug mahilangit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamo, sa pinagi sa imong pagtudok kanamo sa imong mga kamatuoran ning adlaw. Hinaot nga kini o Dios, amo kini hagupon na among tuuhan nga mao kini ang imong kamatuoran nga nagahatag kanamo paglaom ug kaluwasan. Salamat ning tanan o Dios, uban ni kami sa among pagbubuwag ning adlaw. Dadang kami pagbalik ning dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong pinagi sa Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining maong ministry o Dios aron kami padayon ngayon hangtod nga imo kami kuhaon ni ining kalibutan na. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.